Okay, mayong mudto na usab Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, hindi nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes. Pizza 21 na kini mahigala sa bulan sa Abril, no? Muni nga na Monday after Lent. Lent mahigala. Kaya kuha naman taron Easter season naman ta. Lalo, kumusta naman mahigala? Medyo kaming mga kaparian sa St. Thomas the Apostle Vicariate, medyo na mahuway-huway may gamay mahigala ni na mamaingon mamahuway mi karong adlaw karong si manahuna dito sa Jensan, no? Of course, nangayo pod mi og pagtugot gikan sa Santos gikan sa obispo, no? Nga manuroy-suroy sa pod mi gamay, no? Gani nangayo mi gamay allowance pod, no? Sa ato ang talahurong obispo Bishop Cortez para po din taong gamay sa pangwan ba kinang og sa ato pa na pahuwas-huwas pos kakapoy mahigala ni adtong nakalabayng si Manasanta, no? So kumusta naman mahigala, no? Nang hinaot ko nga okay ra, wala ray problema panahon sa si Manasanta, no? Og sa gihapon na pahigayon gihapon ninyo ang inyong mga kalihukan, okay, no? Bino karon pagkakaroon mahigala nag-travel na may karon paingon dito sa on the way na kami paingon dito sa napamisibo karon sigurong hapon o ugma ba, no, ang among flight paingon sa kining Jensan, no? Jensan mahigala, no? So at least kuan gamay kana pagkapahuway-huway may gamay dito at sa mga nagkalain-lain nga kining lugar dito. Gani murag mo bisita mi mutanaw mi sa balay ni People's Champ Manny Pacquiao, no? Gwapo mo kuno kay ni mansion ni People's Champ Manny Pacquiao. Nahala, no? Ano na kita manghigala sa CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamuntuhon. Generally successful mao kini ang assessment usab sa PNP sa nakalabay nga si Manasanta, no? Mao kini ang ilahag matud pa ni General Marbil. Nagpapasalamaton siya dako sa mga local police stations kay matud pa mitabang gyud, no, alang sa kahapsay ug kalinaw sa pagsaulog sa si Manasanta. So matud pa generally successful o walay mga kakulian, walay mga major, of course dunay mga kinagmay, pero generally successful, wala dyan mga major mga problema, major issues, problems nga nasugatan ang simbahan panahon sa kining Semana Santa tungod usab sa patud pa assistance, mga police assistance sa ato ang mga kapulisan. So thank you very much. Thank you very much kay ninyo ha mga pulis. Balita gikan sa Vatican, Pope Francis calls for everybody to pray for the joy of priests, no? Mao kini iyang mensahe usab sa mga kining gitawag og laiko, no, panahon sa Christmas dito sa Vatican. Of course adunay tutulo ka mga kardinales nga gipalihog sa atong talahurong Santo Papa nga maoy ni saod ni matud pa nagkonsilibra, no, panahon sa Christmas dito sa Vatican. Tungod kay lagi ang atong talahurong Santo Papa medyo gapauli-uli pa sa iyahang kapisikay sa panglawas. So namnawagan siya sa katawhan nga mag-ampog yun aron nga magtagaan usab og kalipay ang ato ang mga membro sa mga kaparian. Balita mga higala gikan sa Vatican. Balita mga higala kining CBCP News nato. Balita maghihapon. No, CBCP News, dili CBCP News. A Saint of the Day. Ayan, no? Ang Saint of the Day nato karon April 21 mao si San Abdicio.
usa ka diakon kini siya ug nahilakip siya sa grupo sa mga nahimong martir panahon sa pagpanglutos sa mga Kristohanon. Ayan, no? So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Abdicio. Padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon ug ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day, of course si San Abdicio, usa ka diakono nahilakip sa grupo sa mga nahimong martir panahon sa pagpanglutos sa mga Kristohanon. Of course, no, so ato nga timbayaon po diay may mudto ang atong talahuron nga obispo. Binuari na ta mahigala sa ato nga catechesis. Okay, no? Dili lang kay nato tas unod mahigala ha kay medyo kapos-kapos kitas oras, no? Question, na ako silingan pader, walay simba-simba pero Katoliko siya. Mutuo ra man pud kuno gihapon siya og Ginoo. Pero adto ra kuno sila magampo sa ila, no? Usa may imong ikasulti ani pader. Aboy no, wag kita lang mahimo ana ang ato ra gyud nga magpakabana kita alang sa imong silingan kay muto lagi kapwa ko mahal ko. Okay, number one is yampo gini mo. Yampo gini mo dili kay wala tay mahimo, no? Ang ato ra gyud usa sa ato mahimo ni ana mao nga iampo ginato siya, no? I-lift up ato siyang i-lift up ngadto sa Ginoo. Kay matud pa si Santiago kapitulo 5 bersikulo 15, therefore confess your sins to one another and pray for one another that you may be healed. The prayer of a righteous person has great power as it is working. No, mo kini siya kini mina din the prayer of the righteous person has great power as it is working. Okay, no? So, primero diya, ang iyong problema ay sa imong silingan way simba. Mas medyo may buhaton ni Padre. Of course, imong iampo. Number 2 is setting good examples to them, no? Sa ato pa, atong ipakita nga lahi ra gyud ang taong sinimbahon, no? Adunay kining gitawag na kalipay sa mga pagtuman sa mga kasuguan, no? Malipayon ba? Dili kay siging gaaway, no? Nga sige ra batang gaampo nya sige patag away wa may mutuon na to araw, no? So kinahanglan nga we will set good examples alang natong mga walay simba-simba. And number 3 kanang gitawag natong paapila og mga kalihukan sa simbahan kanang imuhang dili man gani dagway sa musimba pero paapila og mga kalihukan, mga seminars, mga kanang ma-involve pud siya ba, ma-feel pud niya nga lahi ra gid ining niya kita sa simbahan. Ingon niya no. So mo kato higala, no. Aron pud nga makuan gid niya. Mapuy-an gid niya kining gitawag nato og kinabuhing Kristohanon. Kay lahi baya gyud mga higala, no? Sa ato pa usa sa mga maimbuhaton ana is i-involve nato sila sa nagkalain-laing mga kalihukan. Imbitaron ba, no? Dahil mga patlak baka siguro, mga ginagmayng seminar, dunay mga gatherings, ingon ni ana, no? Unya ato pud siyang atong i-share kaniya, no? Ang mga benefits kun nga sa atong pagsimba, no? Sa atong pagsimba kana bang mura bang ma-feel gyud niya nga lahi ra gyud ay kung hinimbahon ta. Labaw sa tanan kinahanglan nga ato gisang i-lift up nato sa Ginoo. Okay? Another question, Father, nakadungog man ko og mixed marriage o sabot ni ana. Bilabay, mixed marriage is the marriage between persons of different racial, ethnic or religious group. O muna siya, no? Muna siya kana bitaw kaslon ba ang dili parehos o pagtuo, no? Racial, ethnic or religious group, no? Pero dunay mga kondisyon nga maka-avail kita niining matud pa mixed marriage. Number 1 is consent from the diocesan bishop obtained. Kinahanglan nga aduna gyud pagtugot gikan sa talahuron nga Santo Papa. That is according to Canon 1124. And of course, the Catholic must declare
that he or she is prepared to remove dangers of defecting from the faith. No, sa to pa mo kuang gyud ka kanang mo deklara gyud ka nga di gyud ka madala, no? Nga di gyud ka madala sa laing relihiyon. And number 3, the children should be baptized and brought up in the Catholic Church. So, nga antong yun pabuniagan o antong yun magtubo sa Katolikong simbahan ang inyong mga anak. Okay? Bino, di na lang nakita ko ito mga higala kay murag bisi-bisi gikaroon gamay mga higala kay sa ako nang ginaingon gani karon niya na may karon sa Cebu, no? Hinay-hinay nami og adto dito kay karon laging si manahona from April 21 to 25 ani ami karon sa kami nag-aran-ar higala rest and recreation nya kami nga taga St. Thomas na amiron mga tumiugma kini amiron sa Cebu mga tumiugma sa Jensan, bisita mi sa Jensan. Kanang Jensan may gala, Dadyangas na sa una. Dadyangas. Wag na magani kay parente niya. Dadyangas. Okay, no? Dinin lang nakita ko ito. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acap.